Usa ka person with disability ug mga nakay nga buntis ang nalakip sa bag-o nga nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni report. Anaa sa 16 ka tawo ang natalang namatay sa COVID-19 sa Caraga Region niadtong Huwebes. Kini ang pinakadaghang natalang namatay sa riyon sa usa ka adlaw sukad nahitabo ang pandemya. 11 niini taga Surigao City, 2 ka taga Agusan del Sur, 2 ka taga Surigao del Sur ug 1 ka taga Bislig City nga nag-edad gikan 49 anyos hangtod 84 anyos. 3,251 na ang confirmed COVID-19 cases sa Caraga Region, 2,699 ang recoveries ug 158 ang namatay. Nalagip na sab sa top 5 ang Davao City sa mga lugar nga dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa nasod niadtong weekend. Ikaduha kini niadtong Sabado nga dunay ihap nga 81 ug ikaupat kagahapon nga dunay 78 ka COVID-19 cases. Milapas na sa 5,000 ang ihap sa COVID-19 cases sa Davao City nga ana-ana sa 5,008. Duna na sab kini 3,120 recoveries ug 210 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, kabanay sa 51 anyos nga amahan nga taga Barangay Carmen nga gilang case 1,973 nga una nang nagpositibo sa sakit niadtong November 12 ang nagpositibo sab sa COVID-19. Lakip na ang 19 anyos nga babaeng anak niini nga person with disability, 52 anyos nga asawa niini, 18 anyos nga babaeng anak ug 50 anyos nga kasambahay. Samtang usasab ka 20 anyos nga buntis ug naglabor na nga taga Barangay Kugman ang nagpositibo sab sa COVID-19. Ana-ana sa 2,068 ang confirmed COVID-19 cases sa Cagayan de Oro City. 1,376 ang nakarecover na ug 83 ang namatay. Sa Iligan City, tanang bag-ong nagpositibo sa COVID-19, pulos authorized persons outside residence o APOR kung asa usa niini health worker ug unom ka non-medical APOR. Miabot na sa 916 ang confirmed COVID-19 cases sa Iligan City, kung asa 39 na lang ang active cases. 827 ang nakarecover na ug 50 ang namatay. Sa General Santos City, 2 ka frontliner ang nalakip sa 5 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Duha niini 23 anyos nga lalaki ug 32 anyos nga babaeng pulos nurse ug 36 anyos nga usa ka RT aide. Duna nay 973 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang General Santos City. 766 ang naayo na ug 40 ang namatay. Sa Pulumulok, South Cotabato, subling gibalik ang pagpatuman sa curfew hour sa lungsod, sugod alas 8 na sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Kini tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19. Gani niadtong Sabado, 35 new confirmed COVID-19 cases ang natala sa Pulumulok. 911 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa South Cotabato. 686 ang naayo na ug 16 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.